Niadtong milabay nga bulan sa Enero ug Pebrero ning tuiga, nakasinati og grabeng baha ang probinsya sa Davao del Norte nga hatod sa weather disturbance nga shoreline ug trough sa low pressure area. Libuhan ka mga residente ang apektado og namakwit sa mas luwas nga lugar. Kagahapon, Agosto 14, 2024, nalipay ang residenteng si Maria Fe Onabia sa Purok 8, San Miguel, Tagum City. Kaysa pag-abot ni Governor Edwin Jubahib, aduna kini dala nga good news alang kanila kay dili na bahaon ang ilang lugar o galing mahingpit na ang Integrated Flood Resilience and Adaptation Project. Sanglit bahaunon ng lugar nga gipuyan ni Onabia. Pabor jud ko, pabor nga kanang mawala na gyud ang amo ang problema, dako gyud na kay problema ang kanang baha namo. Dako gyud na problema. So dapat unta nga masulbad gyud na. Gani, nakahigayon pa si Onabia nga ipahibalo kang Governor Jubahib nga ngit-ngit kaayong ilang lugar tungod kay walay street lights og delikado og galing mobaha. Ang ako yung gihangyo nga wala gyud may suga. Gikan dito sa highway hangtod dinha sa dike. Wala gyud may suga hangtod karon. Kung nadasig ang mga residente sa Davao del Norte, mas nadasig si Governor Jubahib kay ang proyektong pagpugong sa epekto sa baha makahupay sa hagit sa provincial nga panggamhanan hilabi na sa panahon sa relief operation. Address na ning atong problema sa flooding sa probinsya sa Davao del Norte. Dako kayong tabang ang budget nato for calamity or ang budget nato sa province nga ma-divert paingon dito sa paghatag og supply o tabang sa tanang mga biktima sa baha, magamit na nato sa other projects. Ang proyekto paggasugdan sunod tuig kung maaprobahan na ang 5 billion nga budget gikan sa Asian Development Bank kun ADB. Shiny Blizzard, Newsline Philippines, stay safe!